Thank you.
lives. And as we continue to praise and worship our living God, let us continue to kneel down before His throne and thank Him for His sacrifice for us. It was my cross you bore, so I the earth, His name is high above.
your name that brings healing, that heals all of us. And it is in your name, Lord God, we can rest because we know that we are safe in your hands. Whenever, Lord God, we are in trouble, we know we can count on your name, we can call unto your name, because you will always come and save us, Lord God. We depend on you. Who suppress the truth in unrighteousness,
Verse 19, because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them. For since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Verse 21, because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Professing to be wise, they became fools. Verse 23, and changed the glory of the incorruptible God into an image made like corruptible man, and birds, and four-footed animals, and creeping things. Now God has blessed his word as we read his word this evening. Ang pulong na itong ibasa, usa lamang kini sa parte sa dako ng katibukan nga naghisgot sa necessity or the need of the people for the righteousness of God. Unsa ang dako kaayo nga kinahanglan natong mga katawhan, natong mga tao sa pagkatarong sa Dios, kitaw nga righteousness of God. O kinila mo kusalanan ni kapati sa usaka dako na section which composes chapter 1 verse 18 to chapter 3 verse 32 o verse 30 kung wala kong masayo. Now, mo ka ang naghisgot kini sa usaka dako nga scope nga ang tanang tao dili lang kay Gentiles na kinahanglan sa pagkamatawang sa Dios. O busa, as we start this big section na diskutan nga gi-address ni Pablo ngadto sa taga-Roma, nga unsa ka natong mga tao, unsa ta ka angayan, o unsa ta nga nagkinahanglan sa righteousness ni God. And by the way, before we proceed, the title for the message for this evening is Why Does God Judge People? Nganong hukman o nganong hukman ng sa Diyos ang mga katawhan? And this is, or this becomes the basis why God judge people. Verse 18 to 23 becomes the basis why God judge people. First, the basis for God's wrath against the Gentiles and the fact that they are without excuse is that through their wickedness, they suppress the knowledge of God. They suppress the obvious truth about God's eternal power and divine nature. And this, as we read earlier in verses 18 to 20, kay tungod gisuppress nila sa mga tao ang kahibalo may tungod sa Dios. First point, God has made himself known. In verses 18 to 19, yun niya, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness. So it says that God's wrath is revealed from heaven against all unrighteousness and wickedness of the Gentiles. Ang kaligot-gut sa Dios matod po sa kasaya, gipalaya, gikan sa langit, ngadto sa tanang mga ungodly o mga dili matarong ng mga katawhan, nga nag-suppress sa kamatuoran diha sa pagkadili matarong. So, unsay po pasagot niini, nag-suppress sa mga tao ang kaybalo may tungkol sa Dios. In verse 19, palayta, it says, because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them. Nagbuot matod pa or naglahi o miunta nga ang Dios nang palayag na sa iyang kaugalingon sa mga katawhan, apan kini nga kay balo may tungod sa Dios gituis, gisuppress sa mga tao ingon nga gideny nila ang existence ni God and even ang revelation ni God ngadto kanila. In what way na nag-reveal si God nito kanila? In
verse 19, because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them. Ang mga butang na ipadayag sa Diyos nato kanila, ni manifest kanila, o dili lang ni kanila, in this preceding verse, like his good kinis, magpadayag sa Diyos ang kaglingon in his creation, or in the nature. But then, in second point, God's eternal power and divine nature can be known from creation. And that is, in verse 20, it says, for since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead. So you know, that even since the creation of the world, God's eternal power and divine nature have been clearly seen through what has been made. Now, even before, or since before the creation of the world, ang Diyos, ang pagka, self-existent ni God, o kung iyang walay katapusan kahon, mintag labing gamhanan na Diyos, o kung iyang divine nature, in other translation, Godhead. Gipadayag kini sa Diyos, o nagpadayag ang Diyos diha sa mga tawhan. O klaro kini nato na makita sa itong palibot sa tanang mga binuhat sa Diyos kung unsa kagamhanan ang Diyos. But once again, or but then, still these people, they suppress the truth of the knowledge of God. Nagpabilin sila, matod pa nga, foolish. Kay klaro na kayo nga naay Diyos, anaay mga binuhat, makita sa palibot, nga doon ang di magbubuhat niini, kasi it is impossible. Matupas sa usap ka, writer, ingon siya nga, it is, I think it is more impossible for me to have this faith, a kind of faith nga something existed or originated out of nothing. Instead, there is a creator of everything. Okay, po, di ko kamakonsa na pagkastada sa iyang statement. But inato ang to nga murag mas katuuhan pa matod pa niya na doon ay magbubuhat kaysa may muntang nga ning exist na rin tanang makita nato sa palibot. It takes more than faith, matod pa niya, nga may munta na walay Diyos kung niya makita na ito ang tanang binuhat o tanang butang sa itong palibot, niya may munta walay Diyos. Mura na kinahanan ka mas lalo, mas tako na pagtuon niya. So, niini, ang pagpalayag sa Diyos ng Koglingon, God manifested himself to them. That's conscience. No? Nakitang-tanang tao, doon na lang tayo mga conscience. That is part of our emotion. Naan sa pangkalan. And also God manifested himself in this creation na doon naging nagbuhat o doon naging magbubuhat. Minta yun sa pakitabo nga ang stars matutagigan sa universe na himong tao. Himo kinakitaan ni ang highest peak of God's of highest peak of evolution. Matutpamanik yato niyan. Gikan yun kunuta sa bituon sa langit, natagat sa dagat, dahil starfish, hangtod nga, nag-evolve pag ito siya, hangtod nga, ganahin ang tao. Ito, grabe ito gaya. But that cannot be proven by science. Ngayon sila, ang evolution is science. No, evolution is not science because it cannot be proven. Nagdikit, tili mapamatulaan. Kaya naman, it takes how many years, according to them, billions or trillions of years. Liman baka evolution, pinaka years. So, kung sa ano pa, pakatuod na, tinuod na, nang evolve, hindi ka niini, hangtod na yung, niini nga, abinuhat, o niini nga, animals pa na siya, o mga butang, o sa palibot na makita. So, how come? Now, that cannot be proven. Therefore, evolution is not science. Balik ta, sa ikatulo, apunto, it says in verse 20, they are without excuse. And according to this verse,
passage, it refers to the Gentiles. And the Gentiles, we all know that the Gentiles are the people, or those people who don't have God. Oh, they may have a God, but not the God of Israel, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. But they have these many gods. And these Gentiles, or the Gentiles, or kita na mahintil kanihanto, wala yung excuse. Why? Because, once again, verse 20, since the creation of the world, His invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, or His divine nature, so that they are without excuse. But what did the people do? Ang sa ibuhat sa mga tao, they suppress the knowledge of God. Ang kaibalo may tumot sa Diyos. And that is why the fool says to himself, there is no God. Ang bongo ang mingon gid siyang kumlingon, o mingon gid nga walay Diyos. Kaya nga naman, they don't want this knowledge of God. First, and one of many reasons is that accountability. They don't want that the things that they do, ang mabutang nga ilang ginabuhat or pagabuhaton is accountable sila sa Diyos. Dili sila gusto nga dunay consequence, dili sila gusto nga dunay sigut, o dili sila gusto nga dunay mga bawal himuon kay tungod dunay Diyos. O daghan kadaghanan sa mga katawhan o sa mga tao nga dili muto og Ginoo, mao kana ang ilang baruganan. Mingon sila na prueba, daghang mga proof, daghang mga ebidensya na gika-provide ang siyensya. Apan, ang kamatuoran dito ni Ana, dili sila kadawat na ang ilang kinabuhi iya sa Diyos, ang ilang pagabuhaton, pagasuktun sa Diyos, o matod pa, accountable sila sa Diyos. O mauna na bisan sa ingana nga pamaagi sa ilang pagtan-aw sa kinabuhi, mamuingon sila walay Diyos, but still they are without excuse. Why? Because they are just suppressing the knowledge of God, that God exists, that there is God. Atong ipalawman kung yan, padayta is in our second main point is because they are idolaters. And this is the second basis sa kaligod-god sa Diyos ngadto sa mahintil. Kay bisan o kay balo sila sa Diyos, o dunay Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. And sila ni angkon nga sila maalamon, they claim to be wise, they neither glorified Him nor gave thanks to Him. But instead, they became futile in their thinking, darkened in their foolish heart, and exchanged the glory of God for idolatry. They are idolaters. They do not glorify or thank God. That's in verse 21, it says, because although they knew God, they did not glorify Him as God, nor were thankful. Ang mga hintil, kahibaw sila na dunay Diyos, but did not glorify Him or give thanks to Him. Kahibaw sila, even in the Old Testament, that the God of the Israelites, the God of Abraham, Isaac, and Jacob is the only true God. Dunay mga hintil ng mga naso, dunay mga hintil ng katawan ng palibot sa Israel. Kay balo sila, kay tungod ang Diyos nagpamatuod sa katawan nga siya ang tinuod ng Diyos. Apan kini ng mga tao, nagpabilin gihapon sa ilahang futile thinking or futile thoughts. Wala sila nag hatag og himayon o tumog sa Diyos, bisan mapasalamaton sa Diyos, gali nagpadayon sila sa ilang pagka buhang-buhang, or nagpadayon sila sa ilang pagkahintil gihapon
nga walay Dios, walay ila na Dios, walay gisimba nga Dios. Padayta, they have become futile in their reasonings. Because although they knew God, they didn't glorify Him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Ikaduha, nga ang mga hintil na himong futile in their reasonings and darkened in their foolish hearts. Minus, nahimo silang sa Bisaya ni Futil. May hinungdan, imbis kay makahibalo unta sila na hining butang na apang ipilit nila ang butang na walay pili, walay hinungdan, ang ilang huna-huna, ang ilang pag, ilang rason, pag-himog rason silang nahuna, nagpabilin nga walay hinungdan. Gani dili sila mapasalamaton sa Dios o ang ilang kasing-kasing na ngit-ngitan. Umoka na ikatulong. Their foolish hearts are darkened. Kung sa ato ng sabto sa bagong sabutan sa gisulat ni Pablo nga nangit-ngitan kining mga tawana na wala pa makita sa Diyos, anaapa sa ngit-ngit, wala pa makakaplag sa kahayag. Why? Kus nagpili sila ng magpabilin diha sa unsa ilahang na matubang doon ay mga kasinatian sa mga magwawali na magwawali sila sa mga balita, magwawali sila sa good news, sa ebanghelyo. Apan doon ay mga tao na sa niyang ilang padawakon may mo lamang kung unsa'y namakan, maoy pakamatyan. No? Kung anong sa Tagalog pa, kung anong nakalist nakagistan siya kamamatayan. Dili ganahan makibalo o dili ganahan o bago o dili ganahan o lain nga diin nindot unta apan magpabilin gihapon sa lugar, magpabilin gihapon sa sitwasyon o magpabilin gihapon sa status, sa estado nga diin komportable, nga diin walay kaaway, o nga diin amigo ang tanang palibot, ang amigo o higala ang tanang mga katawan, kay tungod hunag-hunahuna siya or ta, o kinsaman ang tao nga ingana nag-hunahuna nga mawalan siya ang amigo kung sa niya magtuo sa Ginoo, mudawat sa Ginoo sa Kristo, o niya sa diyan mudawat sa Ginoo sa Kristo, magkapagtuon siya sa kamatuuran ng mga si Kristo, o daghan na siya makaplagan, o niya mausawa yung kinabuhi, o ang mga tao mahibong sa iyong palibot, o mawalaan sa mga higala. Mga kani ang usa sa rason. Nga nung daghan sa mga tao nga nagpabilin o mupili ng magpabilin sa ilang estado, o minunta ato lang iko nga religion o reliyon, kay tungod dili gusto nga mawalaan o higala, dili gusto nga tamayon, dili gusto nga lumalutos o lutusod, kay tungod kung may bawaan ka, manibalin ka, lahing reliyon, kay mamay hanguna sa tao, lutusod ka, o maon na, o lahing ng pagtanaw sa tao sa iyo. O kini nga mga katawahan na gingon, o mga hintil na gipasabot ni Pablo, nga ang ilang foolish hearts were darkened. Mokin ang kahintang sa mga katawan na nagpili to suppress the truth. Ay nga nagpili na magpabiling gihapon sa ilang Diyos-Diyos, pagsiba gihapon sa mga Diyos-Diyos, kay tungod diha komportable sila. And lastly, they exchange the worship of the Creator for His creation. In verse 33, and change the glory of God, the incorruptible God, into an image made like corruptible man.
the birds and four-footed animals and creeping things. Ang mga hintil, they exchange the glory of the immortal God, the incorruptible God, for the likeness of an image of corruptible man. Birds, four-footed animals, and reptiles. Now, this may, this verse sometimes misuse siya. It refers siya sa mga kinulit na larawan na ato makita. Especially sa mga sa kanina lilin doon ay mga dagang makinulit, mag-raving images. But this verse doesn't refer to that kind of images, mga kinulit. Apan kining nga mga kining ang ingon ni Pablo diri nga gipulihan, gialis na nila ang himaan sa Dios nga immortal God, ang incorruptible God, sama sa likeness sa image of incorruptible man, birds, four-footed animals, and reptiles. Kaya tungod mo kini ang ginasimba sa mga hintil na walay gila na Dios. Gani in kung magsalita sa itong world literature or Greek mythology, daghang mga Diyos-Diyos. Even Egyptians doon na sila ay Lord, kung wala akong sayo, Haring Adlaw, Ra. Kung wala akong sayo, Ra ang iyang pangalan. No, doon na ibang ang mga gilang na Diyos sa nagkalilain ng mga nasun. Nagkalilain o sa mga tanang mga hintil, doon na yung mga nagkalilain sa mga Diyos. Gingon din rin nga, murag ang bisan tao in corruptible man, gihimo nilang Dios, emperors before ginasimba yung sama ng Dios, yeah, even kings in like Nebuchadnezzar, birds, four-footed animals, bisan mga animals ginasimba, no, eh nagpabilin kini nga mga pagtulungan o practices until now, especially Hinduism and some Buddhists. Nagtuon nini nga because they believe in polytheism nga ang tanang like mga animals kita usab or tanang mga animals no duna sa or duna gi duna nay pagitaw nato mga deity no duna baka ginasimba nila duna mga bisag unsa nga mga bisag mananga no kay nagtuo sila of incarnation nga kita sa tong like kamatay nato. Yeah, mabuhi ta sa lain kini buhi dili langit. Kundi di kamatay nato, ma-incarnate ta, dunay reincarnation. Kung but-an ka, mahimo kang tao gihapon pero dato na ka. Pero kung kuan gani ka kaning masamang tao ka, di ka ni reincarnate nimo mahimo na kang bibilang igon lang ka. Kung ano, pati dali ra ka bakyon, may marang langaw. So sa pang mga insekto. So ingana ang ilang mga pagtulungan, ingana ang ilang tinuruhan. Huwag mo kini ang naitago. Bisan pa, sukal sa sinudanan. Sukal pa kanya ito. Ingana na ang mapraktisa sa mga hintil. Nagpabilin sila nga walay Diyos. So kasi hindi ka, duha ka basis nga disputa ni Pablo kung diri sa verses 18-23 nga ngayon ang Diyos naghukong sa mga katawahan, especially ang mga hintil na walay Diyos, because they suppress the truth of the knowledge of God. Now, this is not the truth, the saving knowledge of God, but the true knowledge of God na diin tunay Diyos. And God revealed Himself in theology. Theology, ang term niya na is general revelation of God. And ikaduha is, they are idolaters. Nagpabilin sila, nagpili gihapon sila sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. So, tungod ka na kay nabutahan ka sa they remain and their foolish hearts were darkened. Huwag ato na yung palayon nun sa pagtuon in these remaining verses 24-32 anakasabtihan ang basis of the result the result of the judgment. The result of their suppressing and them becoming idolaters, makikita ang resulta na gihukman sila sa Diyos. For how did God judge these people, particularly the Gentile people? O di rin lang tataman,
our conclusion, we have seen the basis for God's wrath on the Gentiles and any other person who acts accordingly, and ensure people suppress the obvious knowledge of God in creation, a fact which places them under His divine wrath. Huwag mo kini isuod na ang mga tao, ang mga hindi, o mga tao na walay Kristo, ang kaligod-god sa Diyos na ipapilit gihapon kanila. Huwag wala sila excuse. Bisan pa kung sa kamaayo ka, ang tao, ang kaligod-god sa Diyos, the wrath of God still remains in you. Why is that? Because the only remedy niya na higala isuon, maulamang ang pagkamataro sa Diyos na nakang Kristo. Busa kung ikaw wala pa nakangkod kang Ginoong si Kristo, wala ka excuse. Ang kaligod kong sa Diyos nagpapilit gihapon kanimo. Ang silot sa Diyos anaa gihapon kanimo. O gusto ikaw nga makabaton o nga mamahimo nga gawas mo ni ana nga makalikawas ka sa kahintang nga di anak ni mong kapatulong ang kaligod-god sa Diyos, dawata si Kristo. Si Kristo lamang ang gitawag, o si Kristo lamang ang righteousness of God. Si Kristo lamang ang nakahimo sa himpit. O ka na iyang ibuat dito sa cross, sa Calvary. Usa isong regala, dawata si Kristo. Ingon kayo mo, Ginoo o personal na manlulus. Kimatot pa sa Ginoo ni Pablo, quoting the book of Habakkuk, ang matao, the righteous, by faith will live. Pinaagi lamang sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, mamahimo kang matao, o mabuhi ka, you will receive eternal life if you accept the Lord Jesus Christ. And so let us pray for you. Father, we ask and pray, O God. Kinsa man amahan ang mga katawhan, ang mga tawhan ng Diyos, wala pagit makaila. Kanimo, ingon na Diyos, ingon na Ginoo, ingon na manluluwas. O pinagi lamang sa buhat ni Kristo sa krus. Humana, higpit na, kompleto na. O igo lang na udawatan sa Ginoong Yesu Kristo, o kang iyang natapos na buhat. O pinagi lamang ni Anak, makabatod kami sa nabuhin mo lang tapusan. O kaya ang mungin ang puner, kinsa man Ginoo ang magkadugo niini nga mensahe ka magkabihon o sa matag mensahe yung kaya nga ginapadayag sa iyong makatawahan ng Diyos ang mong kinapang mahal na ikaw ang nag-andam sa makasing-kasing sa mga tao mukhang fit kanila pinagi sa gawang sa Espiritu Santo na sa tiyak makadugog sila sa mayang balita, makadugog sila sa gospel, makadugog sila sa Ebanghelyo ng Diyos. Sila makasabot sa ilang kahintang ng Diyos. Sa kahintang na diin nagpapilit ang kaligod-god sa Diyos. Sa kahintang diin tumpan, hinumpan paghihapon. Sa kahintang diin ang kamatayon nag-atang sila kinabuhi. Diin ang kamatayon sa lawas o diin kamatayon sila ang kalang. O Diyos, ako ka ng ginampo, Aman. Ikaw magagamit pa Ginoo. Sa mga tanang magbubuhat, Aman, in any way, Lord, na maka-reach out to God sa mga katawan, Lord, kaya ikaw lang Ginoo ang makahimo ni Anak. Ikaw lang Ginoo ang maka
maka-equip, maka-encourage ka, mahal, ikaw lagi mo ang maghahatag ka na o boldness even to speak, Lord God, sa mga tao na nahiliyo kanimo, sa mga tao na naanapas at sa mga tao, ganyan Diyos, na nabutahan pa diha sa mga diha sa limbo, diha sa kanigit na nikalutan ng Diyos. O God, wala kikibila yung mahimo, Diyos, ubisan sa pagwali, Ginoo. Mamahin mo kami sa Ginoo na buhing testamento, Diyos. Alam ka din naman. Ang sila ko sa Ginoo, mahimo, mapanlangin, tungod Ginoo. Sa mga pagpanlangin, sa mga matagusan, Ginoo, God. O sa Lord, kinita na Ginoo, ikaw lamang ang makahimo, ikaw lamang ang makabuhat mo. Na amo lang din kinita mo. Ito kaya din kami mo, Diyos. Huwag na natuwa kami na may mabatunan. Pinagi lamang ang Ginoo sa Kristo. Ang Ginoo mo ng Diyos. Amen. To be Lord, your servant.
But God wanted us to speak to Him and let our request be made known to Him as a sign of our dependence, as a sign that we need God to know what we intend Him to do according to His will. Let us pray. Ginoong Diyos, nagaduol kami karon sa iyong trono sa grasya. Pinagi sa ngalan ni Jesus na among Ginoo. Sa gahom sa banal na Espiritu na nagagulong in our behalf. Kaya wala man kami makibalo kung sa iyong yampo. Wala kami makibalo kung sa iyong buhaton aron kami imong atagan Ginoo sa pagtulunan sa mga pulong o pag-apply ni o sa among pagkabuhaton. But it is the power and the work of the Holy Spirit that is within us to communicate, to commune with you as our God is spiritually. So salamat Ginoo nga pinaagi niya ng signo of ownership and a deposit for everyone who trusts in God, for everyone who accepted and believed your Son Jesus who died on the cross. We have access to your holy throne of grace and we can boldly come into your presence. Dili ka gabihan Ginoo ang among ginala ang matagusan ng mong kaugalingon. Dinhi nga nag-apil ka na mong on-site o bisan sa mga online viewers nag-apil, nag-subaybay ka na mo in the prayer mode right now. Salamat kay mo nakita ang mong kasing-kasing ng muna-muna. Salamat sa pagkahong o pagtudlo o sa pagkontrolar sa ulang Espiritu na matagusan ka na mong Ginoo na gamhan o na butangan sa imong hanga pulong sa matag paminaw na mo niini o sa matag tuhon niini. O tungod niini o Diyos, ando na kami confidence, ando na kami assurance na bisanong sa ang among pangayon lihat ka nimo base sa iyong kabubuton diyan sa pagtuo sa ngalan ni Christ Jesus, makabaton kami Ginoo ni Ana. Kaya you are putting your will in our hearts so that our hearts will desire the same desire na iyong gusto din ni kanamo. Musa, salamat to Diyos. Yan ining tanan. Ikaw nagasakit ka namo. Madili ikaw umiyak ka namo. Di mo talikod. Apan ikaw Ginoo kung kinguban ka namo bisan pa sa tumoy sa among kinabuhi. Huwag tungod yan na kay ikaw anak ka na mo, ikiguban ka na mo. Dili kami mag-uol sa mag-uadlo ng pakinanglanon. Bisan ikinanglan kami sa finances, bisan ikinanglan kami sa kaalam, ikinanglan kami Ginoo protection, ikinanglan kami Ginoo kalibuan sa pagpanog sa mag-uadlo ng mga trials and temptations sa kinabuhi. Salamat Ginoo nga with your presence, even if we walk in the shadow, in the valley of the shadow of our enemies, and yet we will not fear, and we will not be discouraged. Bisan naghanap mga problema mo, huwag ka na mo. Bisan pa mga tao mga duod ka na mo. Bisan pa ang demonyo mo gamit yung mga tao to discourage us. But thank you, Father God, that you place us firmly in your Son, Jesus Christ, that through Him, we have the assurance of the answered prayers na among idalagan ng kanino. Salamat to Diyos na kung naman ka namo karun ang naapadin ha sa hospital na ang Edeline na nag-recover karun and she will be discharged tomorrow. Among ang puno ng daan o God na by the time she leaves the hospital the complete healing will come and be with her and the entire family while recovering fastly on God in their house. Salamat niya na Ginoo ang puso ko. Kaayuhan niya ang ihatag ka niya. Bisan lang itong mga kauban na mong ganun ay balatian sa mga lawas na naman sa panimalay, wala man sa hospital. Namino man ka na mo, karoon na subaybay ka na mo. Nasahin kami Ginoo nga wala kami laing kapahingan kundi ni ikaw lamang. Wala kami laing na ibalan na mo ayos sa mga balatian kundi ni ikaw lamang. Pinaagi sa labon ni Kristo dito sa krus. Nakabaton kami sa kaayuhan. Dili lang sa among mga kalag o espiritu, kundi pati pa ang among mga lawas.
spirit, but you wanted us to live healthy as we are spiritually healthy. Mao ka na ang tiyan po, Ginoo, nga hagagan mo kami, Ginoo, sa kaalam, especially katong dunay mga balatian karon. We need wisdom to discern what are the good food that we need to eat, to intake, and what are the good exercises, what are the good things we need to do in order to maintain the good health in gihatag kanamo. Because we are the temple of the Holy Spirit, we wanted this temple, this body to be healthy, and as you have promised, we will live long and will not die for us to proclaim your goodness towards the people, especially, oh God, those people that still now and even today naghimo paghihapon sa buhat sa mga hintil, bisan pagkita na ka sa kabuhatan, imo nang ipakita kanamo na there is God. When we look at the heavens, when we look around, there is God who made them all. Lord God, nagampo kami that people will know you more. Though wala sila ma-convince sa mga pulo na among gihalag, gi-sorting kanila, but we pray that they will be convinced upon looking at the nature, because you are our Creator. Salamat niya na, O Diyos, na makapray kami sa tanan na nagatuon si mga pulo. At nag-attend sa mga Bible studies, nag-attend sa mga cell groups, bisan kinsa na nagtuon si mga pulo. Salamat, O God, na matugyan na mo ang among matag-usap ng kaugalingon. That every time we open the Bible, every time we meditate your word, your Holy Spirit will convey our hearts to listen to what you are talking and wanted to be heard from you. Lord God, salamat na kining mga tao na nagtuon sa mga pulo, maablihan ang mga huna-huna, O God. Nagili ang among kaugalingon gusto o among mahibalan sa una, among prevail. But unsay imong isulti din ika na mong basis sa mga pulo. Nagampo kami niya ito, wala pa nga kadawat sa revelation na unta silang tanan will empty their minds and their hearts and will listen to you and will meditate your word and will see what you wanted them to see upon the reading of your word. Lord, I pray, usap kami nga ang matag-usa nga nakakita na sa kamatuoran, naka-dig deeper na Ginoo, nakakita na sa unsay mga lalumpang mga pagtulunan sa mga pulong nga mubarog kami tanan nga ligoon, bisan pa sa mga pagtintal, bisan pa sa mga pagyupit sa mga tao, bisan pa sa mga tao nga nagpabilin nga sila mubarog sa ilang kaugalingon o mukooperate na kanimo for their salvation and for their faith. Nagampo kami, O Diyos, that they will relinquish their own faith and embrace the faith that's coming from you, the gift of faith na matag-usap ang kapatul, so that kami, Ginoo, makorespond to your grace. Salamat na mahal yung makaampo sa kami sa mga pastor, mga missionaries, o mga Bible teachers na nagkudlo. Salamat, O God, na imo kami hatagan o dudli na kaalam, so that we can partake, we can share, we can teach of God what is in your word and not what is in our mind and in our hearts and what we wanted them to be. Tudloy kami, Ginoo, na dili kami magsalig sa mga kaugalingon. Dili kami mahimo sa mga pag-interpret sa Bible according to our own understanding, but according to you. Nagampo kami, Ginoo, sa tanang mga Bible teachers nga ma-open ang sabi lang ang mga nagkasing-kasing. E ikaw mag-insulti ka namang tanan. Kung ang imo lang pulong, may among ikudlo kung pili ang gusto namang ay tabo. Nagampo sa kami, Ginoo, alam sa mga missionaries na toa si Buwas. Lord God, salamat sa mga supporters, individual man, corporate, para churches, or the local churches themselves na nagsuporta sa mga missionaries. Bisan kaoban nila karoon ng ilang mga families o di balayo sila sila mga pamilya kaya wala madala nila ng pamilya sa pagpangalagan. Salamat po, Ginoo, nga ang Diyos na mong nailhan mo sa Diyos ng ilang naibalan. Na di ikaw mabiyak kanila bisan nalayo sila o guban sa pamilya,
ang imong grasya kaluoy na kapabilin sa pagpaparog nila Ginoo. Bisan sa kabugnaw sa kainit, bisan pa sa mga persecution sa mga countries nga lisod ang imong pulong na ipasulod. Nagampo kami o God na susama sa hitabo sa mga early churches ng mga believers Ginoo. Mausap ka na ang hitabo sa mga missionaries na nagasulod sa mga nasod na wala na kailangan nimo. Nagampo kami Ginoo that the underground churches in these countries of God magapadayon kay ang imong pulong na masangyaw dili mapungan bisan pa ang baba sa kamatayon ug interno dili makapugong na imong pulong o Dios maabot sa kasing-kasing sa mga tao. Nagampo sa kami amahan alang sa pinginanglanon sa iglesia. Doon ay mga iglesia na mong nakikinhanglan ng church building. Doon ay mga iglesia na nakikinhanglan ng operational expenses to cope up with our daily, monthly expenses, O God. Salamat na Ginoo nga dili kami magsalig ng mga tao. Dili kami magsalig sa mga dagko o tithes, dagko o giving, but magsalig kami kanimo, O God, kay ikaw man ang kondikta sa matag-usa alang Ginoo sa tanang panalangin ay nagnadawat, among nadawat, aron kami Ginoo mahimo sa panalangin din sa ministry ng imong gibutangan kanamo o asa kami. Nagampo kami sa matag-usa na kami tanan o Dios makakita nga ikaw na panalangin kanamo. Dili kay muhatag kami aron kami panalangin na nimo kun dili mo share kami, mo suporta kami sa mga buluhaton sa ministry of the church because you have blessed us. Mao ka na Ginoo ang among gratitude, mapanang among attitude and character and behavior in managing the resources and the blessing in gihatag ka namo. Bisa niya itong nagtrabaho sa gobyerno, bilik gobyerno, katong nagnegosyo. Bisa niya sa ang ibuhat Ginoo nga doon ay income, mabot ka namo. Salamat, O God, na doon ay conviction, mabot ka namo, na you are part of our work, be it in the public, in the private, and you are the silent owner of every business. Pagtungod niya na, you are part of God, even in our finances, and the ministry ngayong gihatag ka namo will continue even bisan pa kung nag-recover pa kami karon economically. Salamat sa Ginoo na makaampo kami sa mga estudyante na nag-eskwela karon. Face-to-face na yun ang kasagaran, apan doon na pa-iba ng online, apan bisan face-to-face or online. Lord, salamat na nag-recover na ang mga kabataan sa pag-eskwela, mabalik na ang ilang kadasig sa pag-eskwela, o mga teachers usap do nabanguhan sa pagbalik sa face-to-face, na doon ay mga na-burden ng mga school teachers. Salamat, O God, na ang imo mga anak na naa sa mga teaching organizations and departments, doon ay dubli na kusok o kaalam karon sila Ginoo mahimo nga panalangin ngadto sa ilang mga estudyante. Nagampusat kami sa mga Christian schools, ibinagisod sila karon financially apan nagsustain man in grasya kanila. Salamat Ginoo nga mapadayon ang ilang mga goal to inject and to impart the biblical values ngadto sa mga estudyante kinaa sila mga eskwela. And let these Christian schools be a blessing ngadto sa tanan, and you will continue the good and righteous deeds aron sila Ginoo mahimo sa ilang panalangin ngadto sa Uban. We are also praying for the Bible school, especially Ginoo sa MDP karon nga doon ay incoming general homecoming of the alumni on October 31, November 1 and 2. Lord, we pray for the blessing need of the Bible school. We are praying, O God. Salamat nga na-send kami that you will touch the hearts of those who will receive the solicitation letter, the information, in order to become part and partners of these three-day activities. Salamat, Ginoo, nga isang katungto sa layo, gawa sa Bohol, but they are coming here with us. And thank you for the safe trip and the blessing that they are bringing with us to share during those days. Salamat po sa Ginoo na makaampo sa tini sa ubang Bible school, be it here in Bohol or outside Bohol, na nagtuon si mga pulong. I pray that ang tanang itudlo nila Ginoo na nagitan din sa imong
o bisan pa katikismo sa mga iglesia nga uban kun dili kun unsay na sa mga pulong kun unsay na isulat niya na o God among pagampo mao kini ang itudlo sa tanang mga Bible teachers because some of them they are pretending to preach the gospel but they are preaching what they wanted the hearers to hear. Salamat Ginoo nga i-equip nimo ang mga teachers niya na o God. Salamat sa Ginoo nga makapray kami sa mga pastor sa City City family na aman din sa Tagbilaran, na aman dito sa Bansansa, kaoban ni Pastor Kami, labi na karong Monday, na doon sa hearing Ginoo. Salamat nga pinaagi sa iyong grasya tuloy o God. That would be the last hearing para sa iyong kaso Ginoo. Salamat sa makapray kami alang sa ang Pastor Edwin dito, kaoban siyang pamilya sa Mahayag Norte, din ha ang Pastor Gerson siyang pamilya, o ni Pastor Dennis sa Amuan, sa Katipian, nagampo sa kami Gino, ang Pastor Terso gumatay dito sa Pastor Terso Igam dito sa Omhan, Valencia. O bisan Gino, kanamong kanan, uban pa nga nagtrabaho dito sa Kalapi, and the rest of our churches, Christian churches of God. Salamat niya na nga ang imong grasya kaluoy dako gyud na nagapadayon ang mga kaanakan sa pagtrabaho sa imong parasan. Ug uban pa na mo mga prayer request of God, among gihalad-hat kanimo na kining tanan of God na butang na sa imong trono o grasya, and we are counting of God those answered prayers nga among nailhan ug ibalan pinasikat sa imong. In the name of Jesus, we pray with thanksgiving. Amen. To sing praises to you.